o, diba, naka-eyelash lift na ko. So, karon today, alas 11 na day. So, mag-countdown taon niya. Lapit na mag-12. Time check na to. 11:22. Ito na raw. Na. 11:22 na. So, lapit na mag-12. Mag-countdown ta. So, kagain na dahil guys. Wala na ako naka-vlog ulit. Kaya nagsimba me. And then, di ba ako na nakulat na order kay mag-color ko sa akong hair. And then, wala na abot kay kay basta na ay valid reason po tong akong gi-orderan. So, maybe basta basta magkulay ko sa akong hair para naputi new look, diba, sa 2020. Pero not now pa. Not now. So, tanawan na to kung saan ganap karon sa itong New Year. Happy New Year! Let's go. So, guys, magawas tata. Tanawan na to kung saan ganap sa gawas. I think mag-party. Puti sa akong naong, magawas tata. Ayan, diba? May pa-decorate si Manang. Bibili nyo ito, Yeah. So guys, 11:50 na. So lapit na mag-countdown ta! Mag-countdown ta. Para na sila, nagtapok sila. Happy New Year, Day. Day, Happy New Year. Day, Happy New Year, Day. Happy New Year, Day. Pitna, bilang ang kabilis, Day. 6 minutes, mga bayot! We're here. Please subscribe! May lago sa akin. Suguan. Kung mo ipag-istorya sa Ero. Hi guys. O sa'yo mong New Year resolution, Day. Ang New Year resolution ako kay Unta. Resolution ako dahil kay more birthdays to come sa kuha o kay Mikey kay di ko gusto dahil mamatay siya daw. Kay kay kung mamatay siya. More autumn to come to me. Ikaw mo na, bibi. Same to me, more outing to come. Uy, gago, i-post din mo na. No more, Day. Next year. China. Namin kita na paminawon sa mga trutot gino sa mo. Tapos ako na padak, apple up. Sa niday. Mani-mani. Dos ako mani-mani. Niday apple. Adam's apple. Yo, ko mo. Babae, maguna siya, Day. Dos ako nga adam sa apple eh. Teang. Tapon ako pag ano. Ikaw kaya sa mong New Year resolution, Day. No Ang more New Year resolution ko sa iya kita na kay Shut now. matirahan sang mani-mani niya doon. Ben, New Year resolution. Ay, ngit-ngit. Mana uy. Sa? Kalel! New Year resolution. Tapos sa mo. Pusgay mo tingog. Ka? Basta ba? Gwapo ka. Dili, unta madungagan pang anak niya ni Bibi. Tama sa. Takambal. Unta lang. Unta kambal. Kambal man jud yung anak kay ando yung itlog. Gani no? Ako lag-otong pero lakad ka pa. Tapos reflex di ay. Abot yung palit. Lain mo ko sa sariyan. Gusto na for friends. Ay!
distancing lang, ma'am. Social distancing. Bakit niyo dos ya? Lagi ba eh? Ha? Walay pulis-pulis, may pangyawa. Walay pulis-pulis. Wala pulis-pulis yung get road. Padaplit mo dahil. Padaklit. Baka yung matricycle. Balik ko na sila. Bapo kasi kuya ko. Patrol. Bapo kay apupok. Happy New Year! Mga una daw na. Ren. Happy New Year, Papa! Happy New Year! Wala. Happy New Year! So guys, nangaon na may. Oh, ara akong likaw. Masa gani tawagan ni be? Are? Sige nini. Sige nini be. Saan budbud uy? Tilawa. Basta cake. Tesbihon o kuchinta. Ikaw. Happy New Year, bebe. Happy New Year. So, mga nats... Gusto mo, ah? La, asa ka? I'm just eating, you know, lami na pagkaon na bawal sa kuha. So guys, share lang na ko. I'm eating chicken. And actually,
bawal ko ani. Kay bata pa ko, arthritis na ko. So, tuhod. Sana wag kang sumakit. New Year naman eh. Bam. Medyo dahil, sakit lang ang tuhod basta makakagbawal. I have an arthritis. Ha? Ano yan? Wala sila nagawas mo. So guys, happy New Year everyone, and I hope you like it. And don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated po mo sa akong bagong videos. Bye-bye! Bisaya